Hugot nga gikondena sa Commission on Elections ang pag-ambush sa Sulu Provincial Election Supervisor ni adtong Sabado sa Zamboanga City. Sumala pa nga gipaarakan sa mga armadong sospek ang sakyanan ni Sulu Provincial Election Supervisor nga si Attorney Vids Far Amil Julie, 51 anyos, sa Barangay Santa Maria, Zamboanga City pasado alas 10 sa buntag ni atong Sabado. Hinoon nakalingkawas sa ambush si Attorney Julie apan kritikal ang igsuon ini nga si Nasser Asiri, 51 anyos, tungod sa igo sa ilang ulo. Apan sa social media post sa COMELEC kagahapon Domingo, namatay na si Asiri sa ospital tungod sa grabing samad sa ulo niini. Tungod niini hugot nga gikondena ni COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia ang pagpang-ambush. Gitahasan sab niini ang kapulisan sa hinanaling investigasyon sa mga kaso ug paggukod sa riding in tandem suspects. Sa karon padayon pa ang investigasyon sa kapulisan ug sa pagsuta sa nagpaluyo niini og motibo sa pagpang-ambush. Ang sulo gipailawom karon sa COMELEC Region 9 human kini gitanggal sa BARM Region.